oras mga kapuso, alas 11:49 sa buntag. Super Express Balita. Super Express Balita. Biyahe sa pondala ang dugang kasayuran, lakat sa panahon, dagan sa trapiko, kahimtang sa publiko, karang-tanan, anak, sa Super Express Balita. Mga balitang walay gidapigan o walay giprotektahan o karon ay ang inyong mga tigbalita. Super Express Balita. Super Express Balita. Super Headlines. Super Radio. Super Radio. Kapuso, mayong buntag dinitaron sa pagkatod sa luhang tudling sa tuwang Super Express Balita. Sa tuwang balitang lokal, 19 anyos nga lalaki sa UCCP Haran namatay o ginubong nga wala gisulod sa lungon. Kapulisan sa Davao City mipahigayo na og investigasyon. Nako, samtang sa Barangay 76 mupatawag og meeting human ang viral video sa mga residente nga nangaligog dagat kagahapon. Pag-uwan-uwan sa Davao Region, lauman hangtod buwan sa Agosto sumala sa pag-asa. NGO sa Davao City nanawagan nga palapdan ang bike lane awareness. Kilusang Mayo 1 Southern Mindanao Region, nanawagan kang Pangulong Duterte nga i-veto ang Anti-Terrorism Bill. Samtang sa atong balitang abroad, mga bagong kaso sa polio sa Afghanistan natala. Sa toang balitang sports, sa insurance protection gipanawagan sa mga atleta sa NBA. Samtang sa atong balitang health, komprehensibong review alang sa mga COVID-19 test sa DOH gikinahanglan sumala sa usa ka opisyal. Sa tuang balitang showbiz, mga kapuso, Jeneline Mercado meriaka sa komentong artista ka lang. Samtang sa atong balitang mga hybrid nga iro dito sa Paris train alang sa pagdetek sa coronavirus. Kapuso headlines ay nabati ang detalye sa tuang Super Express Balita musunod gilayon. Alas 11:51 ang atuang oras mga kapuso, dinitaran sa pagkatod sa detalye sa atuang Super Express Balita karong adlawng Lunes sa payday June 15, 2020. Kami ang inyong mga tigbalita, Super Ricky Bangat, Super Oyo Boy Tulibas. Niños and Neurobion, Dilipad tayo helping ang true out sa heroes ano? with nurse Gusto ang nurse. ato ang Vitamins B1, bed, B6, unya, B12 is the ato generic man name of kusog, Neurobion. hinay po If niyang symptoms out, persist, oo, dire. consult your doctor. Kining balita gidalig dinato sa BioFlu. Pag flu, BioFlu. Kining balita gihatod kanina sa Sangobion. Multivitamins and minerals is the Hinay generic na kumain. name of Sangobion Iron hinay Plus. po dahil If ang symptoms feed persist, out consult of your the doctor. Kining balita gidalig dinato sa Revicon. Muscle, puto, Sige lang. dugo, patag, puso. Mag-commercial break na lang. Pinalakas sa tulong ng Revicon Ford. Kining balita gidalig dinato sa Esquilan. Ayon sa buto-buto, Esquilan. Kining balita gihatod kanina sa United Home. Basta vitamins at gamot na sulit, sabi ng mga nanay, United Home. Kining balita gidalig dinato sa Myraco. Myraco, sulit sa ubong daay plema nga pilit. Myraco. Kining balita gidalit ka nato sa PH Care Feminine Wash. We got you, girl. Kining balita gihatod kanina sa Celine Plus. Help strengthen your child's immunity today. Super Radio. Super Radio. Super Express Balita. 7 minutos na mudangat ang alas 12 sa udto kapuso, unang paghatod sa detalye sa balitang lokal. Padayon nga magpahigayon og investigasyon ang kapulisan sa Davao City human sa kamatayon sa 19 anyos nga lumad sulod sa UCCP Haran human nasayran nga gilubong ang patayng lawas sa wireless cemetery Biyernes sa hapon. Ang batanon na ilhan nga si Arnel Labando, ikatulo sila bando sa namatay sulod sa UCCP Haran gawas sa duha ka mga batang lumad nga namatay usab sa maong lugar. Gibutyaga ni Colonel Kirby John Craft
Hepe sa kapulisan sa Davao City Police Office nga wala masayon ang barangay ug ang City Health Office sa pagpalubong sa namatay nga batanon. Inay nasayran na lamang nila kini gikan kang barangay 8A Chairman Ariel Lagbay. Sabado sa hapon binawi sa usa ka purok leader nga si Eduardo Tulod. Base sa impormasyon nga gibalot lamang og habol ang batayng lawas sa batanon ug wala na kini gisulod sa lungon. Nasayran nga na-admit kuno sila bando sa Brokenshire Hospital ug namatay tungod sa pneumonia. Sa kasamtangan ipailam sa testing ang patayng lawas aron masayran kung duna ba kini COVID-19 o wala. Dugang pa sa itong paghatod sa balitang lokal, nakatagda nga magpatawag og meeting ang mga opisyal sa Barangay 76 ining siyudad sa Davao. Human ang viral video nga mikatang sa social media, din makita nga nangaligo ang dili moubos ngadto sa 50 ka mga residente sa Isla Suerte Times Beach Ikulan ning siyudad kagahapon sa hapon. Sigon pa sa pahayag ni Kapitan Rolando Trahira, ang kapitan sa Barangay 76 atol sa paginabi kaniya sa Super Radio Davao, nga wa sila magdahong nga dunay mga ligo sa dagat tungod mibunok ang uwan kagahapon sa hapon. Daan na nga nagpaymangno ang gobyerno nga likayan una ang paggawa sa panimalay aron nga malikay sa COVID-19. Bawal usab ang pagkaligo sa dagat. Samtang sa Davao City, wa usab itugutan nga makagamit o FM Pass matag adlaw Domingo. Ang tipik sa pamahayag ni Kapitan Rolando Trahira, ang kapitan sa Barangay 76A, atol sa paghinabi kaniya sa Super Radio Davao. Alas 11:55 na Kapuso, dugang pagatod sa balitang lokal. Gikompirma sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration kon pag-asa Davao nga lauman ang mga pag-uwan sa mga mosunod pang adlaw human nga opisyal lang nga misulod ang rainy season sa Pilipinas. Sigon pa ni Lolita Vinalay, Chief Meteorological Officer sa Pag-asa Davao, ato sa paghihinabi kaniya sa Super Radio nga tungod kini sa hanging habagat, hinoon pagpaklaro sa opisyal nga duna sa masinatian nga monsoon break o ang tinginit sa mga musunod nga adlaw usab. Wasab kuno nagpasabot nga kung rainy season na, sige na lamang og uwan inay dili sab kini permi. Usa sa gibasihan sa Pag-asa sa pagdeklara sa rainy season, humana tala ang 5 kasunod-sunod nga adlaw nga pag-uwan sa Pilipinas. Mga widespread mga pagulan, mabanan usab sa mga pagdalugdog o kilat for the coming days. Pero naasay mga panahon nga mo-break na ay ginatawag nato nga monsoon break nga makapinakita og mga init no for pila ka adlaw, mo na ginatawag nato nga monsoon break. So, Tipikal ako mga Kapuso ni Ma'am Lolita Vinalay, Chief Meteorological Officer sa Pag-asa Davao. Subay sa mga balita, gibutyag sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o Pag-asa Davao, nga base sa ilang weather forecast, posibleng walay mosunod nga bagyo sa Davao Region o Mindanao alang sa bulan sa Agosto o bulan sa September tungod posible Luzon ang tumbukon sa mga kalat sa panahon o lakat sa panahon. Hinoon, nagpahimang gyapon si Lolita Binalay, ang Chief Meteorological Officer sa Pag-asa Davao, nga posible makasinati og pagbaha o dikha landslide ang pipila kamayan sa Mindanao kung mukusog ang pagbunog sa uwan karon nga hingpit na nga misunod ang rainy season. Rason nga ikinahanglan gyapon nga magbinantayon samtang lauman pag-abot sa bulan sa Agosto o bulan sa Septembre nga makasinati og tinginit wala kayo'y uwan nga masinatian sa maong mga bulan. pag-init na mga September o September o kay kung may mga bagyo gusto naman ang affected kay ang iyong formation sa east of Luzon naman tapos para
Northwest, ug sa Luzon area. So mao po may mga panahon nga tingbaha dito dito. Ang apas pamahayag ni Lolita Binalay, ang Chief Meteorological Officer sa Pag-asa Davao. Alas 11:59 na, dugang paghatod sa balitang lokal. Nanawagan ang usa ka militanteng pundok sa Davao City kang Pangulong Rodrigo Duterte nga i-veto ang Anti-Terrorism Act of 2020. Kini ang nahimong panawagan sa grupong Kilosang Mayo 1 sa Southern Mindanao Region atol sa gipahigayon nga lihok protesta sa Davao City atol sa ika-122 nga Independence Day. Tungod kay bawal ang mass gathering, gi-livestream na lamang sa grupong Kilosang Mayo 1 ang manyanita nga rally sa maong pundok aron sawayon ang gobyerno tungod sa selective justice kuno. Sumala pa human nga makalapas si National Capital Region Police Office Director Debold Sinas sa gikaingong quarantine prohibitions. Sigun pa ni KMU SMR sa spokesperson Paul John Dizon nga ang maong live stream nga lihok protesta pamaagi aron ipadayag ang ilahang kadismaya sa gobyerno sa Pilipinas. Gibati ko sa grupo ang paghatag og pagtagad sa Anti-Terrorism Act inaay nga sulbaron ang dakong problema sa nasod. Kay dumduman nga nagbahad si Davao City Police Office Director Police Colonel Kirby John Craft sa mga individual nga magpahigayon og lihok protesta nga pandakpon kung ugaling musupak sa mass gathering. Nanawagan ang grupong Interfacing Development Interventions for Sustainability IDIS nga pakusgan ang awareness kung paun sa gamiton ang bike lane sa Davao City. Sigon pa ni Chinky Pilinio Golye, ang Executive Director sa IDIS, nga dunay na aprobahan ang bicycle ordinance sa syudad gani tuig 2010 pa kini apan hangtod sa pagkakaron wa paghihapon kini napatuman. Say-say pa ni Golye nga daghan paghihapon ang wa masayod sa mga ordinansa lakip na kung unsay ginabawal kahinuman nga sa pagkakaron. Ang City Transport and Traffic Management Office kung City TMO nagsugod na og pamintura alang sa bike lane sa syudad subay usab sa mando sa Department of the Interior and Local Government kung DILG nga magmuntar og bike lanes karon pa ipatuman na ang new normal. Gibutyag usab ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio nga kinahanglan hatagan og prioridad ang bike lanes sa syudad aron nga mas luwas ang mga bikers. Oras mga Kapuso, Philippine Standard Time, alas 12:01 na sa udto. Mare, ang mahal ng mangustin ngayon. Pare, mag-Guya Max ka na lang. May mangustin na, may guyabano, turmeric at vitamin C pa. Yan ang 4-in-1 na sikreto ko. Ang gaan ng pakiramdam ko. Mahalagang paalala, ang Guya Max ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. DXGM Super Radyo 11.25. Kini ang balita. Super Express Balita. Super Express Balita. Super Radyo Balitang Abroad. Alas 12:08 na, Kapuso, dinito sa itong detalye sa balitang abroad. Gikumpirma sa nasod Afghanistan nga natala nila ang mga bagong kaso sa polio human gisuspinde ang pagpahigayon og immunization campaigns tungod sa hulga sa COVID-19. Pagbutyag sa tigpamaba sa Afghanistan Polio Eradication Program nga si John Rasek, misaka sa 14 ka kaso ang natala karong tuig 2020 kung itandi sa 26 ka kaso sa milabing tuig. Dugang pa sa opisyal sagad sa mga residente ang mas nabalaka sa pagtaas sa kaso sa polio ning panahon sa pandemya sa COVID-19 tungod mas dakong risgo ang angay masinati sa mga katauhan, ilabi na ang mga kabatanunan. Sa karon gipadayag sa UNICEF nga nagpabiling gisuspinde sa 27 ka nasod ang kampanya Batok Polio, lakip na sab ang measles vaccination campaign. Dinita sa detalye sa atong sports balita, gipanawagan sa mga atleta nga parte sa National Basketball Association o NBA ang pagpatuman og insurance protection alang adto kanila panahon nga opisyal na nga magsugod ang mga aktibidad nini. Giga-report nga NBA rookie players ang nanawagan sa nasampit nga polisiya aron maproteksyonan kini batok sa gikaingong career-threatening injuries sa mga atleta.
sa kasamtangan padayon paghapon ang pakigpulong sa mga opisyalis sa NBI bahin sa mga posibleng negosasyon ingon man mga bargaining agreement alang sa kalwasan sa mga atleta o mga kutsis karong nga padayon ang health crisis o crisis. Super Express Balita. Super Express Balita. Mga kapuso, doon tayo detalye sa itong balitang showbiz update. Jeneline Mercado, miriak daw sa comment sa netizen nga gitawag siyang artista kalang. Alang sa dugang detalye sa itong showbiz balita, Super Jess at Franca. Super Jess, pasok! Super Jessa Refranca. Yes, Kariki Subaraon, dili kita sa itong showbiz sa chika karong buntaga, gitabansaan ni Ultimate Star Jeneline Mercado ang kaugalingon ng kontra mga bashers. Ilabi na makakatagal og atensyon ang comments back sa post ini sa Facebook page sa actress. Diin giyawag sa actress ang publiko nga makisayo din na mahimong parte sa kasamtangang panghitabo sa naso. Ilabi na nga isa init nga isgutanan nga Anti-Terrorism Bill. Diin daghan ang nag-react sa post. Actress nga matud pa, diin na kiniangay makisaw-saw sa isgutanang politika. Diin sa mga netizen ang nag-react nga sa ipanas sa netizen nga walay katungod si Jen nga maghatag og opinyon sa isgutanang politika. Gumikan usa lang kini ka sumala pa ka artista. Depensa ni Jen nga mas mawala kini katungod ang netizen nga pugngan kini sa iyang opinyon. Tanan sumala pa dunay katungod nga maghatag og opinyon nga naman. Samtang daghan usab ang nagtuo nga dili si Jen ang nagpost sa Facebook page ni gumikan dili matud pa hilig makisaw-saw si Jen sa susamang isgutanan. Apan gikumpirma mismo sa actress ug sa GMA Corporate Communication nga siya ug ang admin ang nag-control sa Facebook page ni Jeneline Mercado. And that's it sa itong showbiz chika. Super Jess at Franca, DXM sa Radyo 75 kini ang balita. Super Radio. Daghang salamat, Super Jess at Franca. Oras mga kapuso, alas 12:12 sa udto. Ikaw may ubo, nagye mga pilit, mga hanglan mo inom, tambay isuod. Super Radio. Oras alas 12:17 na sa udto kapuso sa atuang detalye sa balitang panlawas. Gibutyag di anak kalusugan party list representative Mike Defensor nga kinahanglang sutaon sa usa ka comprehensive review ang tanang COVID-19 test nga gipahigayon sa Department of Health. Kinihuman nga nadiskubrihan sa opisyal nga 20% ang kumpirmadong false negative results gikan sa DOH. Sigun pa ni Defensor, kinsa Vice Chairperson sa House Committee on Health, dulan 1.9 billion pesos ang gigahin sa gobyerno alang sa mga COVID-19 screenings. Di nagpasabot kini nga mas ang ipalabis ahensya ang pagpahigayon ingon man pagtala og saktong test results. Samtang gilauman sa opisyal nga mapaningkamutan sa botan nga matagan og saktong kasayuran ang publiko sa mga lehitimong datos karong COVID-19 pandemic. Woy! Okay! Napalingan nga hoy! Kahoy! Gipasigabo sa mga researchers sa nasod sa Paris sa mga hybrid nga iro, partikular ang mga German Shepherd, human nga makabot ang 95% nga success rate diha sa pag-train niini aron ma-detect ang coronavirus disease. Sumala sa research team sa usa ka iladong veterinary university dito sa Paris, France, nga natudluan kuno sa mga eksperto ang mga iro sa pagsimot sa singot sa mga nagpositibong pasyente sa COVID-19. Sa karon, ubay-ubay pa kama trials ang ginapahigayon sa mga hayop ay kini ipang-deploy sa mga airport ug terminals alang sa paspas nga pag-detect sa virus. Kanato balita nga. Alas 12:19, balik ka na mga kapuso ang ulahang tudling sa tuwang Super Express Balita.
Balitang lokal, 19 anyos nga lalaki sa UCCP Haran namatay o gilubong nga wala gisulod sa lungon. Kapulisan sa Davao City magpahigayon og investigasyon. Barangay 76-A mo patawag og meeting human ang viral video sa mga residente nga nangaligog dagat kagahapon. Sana all pwede lumabas. Pag-uwan-uwan sa Davao Region, lauman nga mulungtad pa hangtod bulan sa Agosto sumala sa pag-asa. NGO sa Davao City nanawagan nga palapdan ang bike lane awareness. Kilusang Mayo 1 Southern Mindanao Region nanawagan ka Pangulong Duterte nga i-veto ang Anti-Terrorism Bill. Samtang sa itong balitang abroad, bagong kaso sa polio sa Afghanistan natala. Balitang sports insurance protection gipanawagan sa mga atleta sa NBA. Samtang sa itong balitang panlawas komprehensibong review alang sa mga COVID-19 test sa DOH, gikinahanglang sumala pa sa usa ka opisyal. Samtang sa itong balitang showbiz, Jeneline Mercado may react sa komentong hashtag or giingong artista ka lang. Samtang sa itong balitang mga hybrid ngayro sa Paris train alang sa pagditik sa coronavirus. Kapuso mo ka na naglangkob sa ato ang mga balita karong adlawng Lunes. Today is June 15, 2020. Congratulations sa mga magsweldo karong adlaw, and of course enjoy your sweldo and gastuhon na to sa sakto. Correct. Kapuso sa ngalan sa tibok puwersa sa DX GM Super Radio Davao sa partner sa Pikas Lawag Super JR Falcone. Kami ang inyong mga tigbalita, Super Ricky Bangat. Super Oyo Boy Tolima. Kapuso, musunod na ang live nga press briefing sa Malacanang. Ani atong weather station, Super Radio DZWB. Super Express Balita. Inyong nabati ang paghatod sa mga balitang walay gidapigan o walay giprotektahan sa DXGM Super Radio Davao 11:25. Kini ang balita Super Express Balita. Hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. DXGM Super Radio 11:25. Kini ang balita. Oras mga kapuso, alas 12:22. Escalon, ayos ang buto-buto. Escalon, kining oras